Sige, dari ma'am. Malalay. Ano ba ka? Katong sakitan ka, asi sakit niya mo. Akan na gyud. Asa dapita? Ini bisa ni part. Bisa ni siya tama ko. Ano na yung kapag itabuha? Ay grabe man kung sumunaw. Nakuha na yung mga gusto Na? sa saminto. Sa disgrasya mo? Oh, Disgrasya sa motor. gani sila kung ka kontra. Ano sa mo? Ila. Pagbuti ako sa kanang kumaw, sama to, sa taunahan. Balik ko, may siya nga na. Balik ko Blind sa- spot ba kayo na yun? Nagsunod, mga gisundan niya. Hindi niya makita na. Oh. Kuhaan niya kami niya. Ano niya? Pagbuti ako na. Nangyari pa Sa ka? Aurora, extension. X. Namas siya may niprokir ganun dyan. Kinarod wapon. Wala ka mo. Nanda sa Sintuitya dati. Ano mo ganang lakad dyan? Bagman. Ano natingal ko ani. Nahawas ka sa motor. Oh, nagawas ko ko. Kusog-kusog doon ko ni mo kay Eh, pero mas grabe pag agibate atong ni ambak. Pedikab. Estudyante ni ambak sa pedikab. ang bunal mong kung dali ko daw ang lubot. Ano, nangsan naman. Sakit po dire. Kaya hindi mo ganun mahilot pagka-ugma ni mo grabe na diya ang resulta. Na ay ugma, na ay sunod adlaw, na ay semana. Madlog siya kasi sakit daw. Sakit mo siya. Anto sakit. Oh, agad dire manggawas ng buko. Hmm. Dipili man nasa ospital ka nga operahan nga 20 o dire ka sa kuan. Wala siya Hindi yun. Pina. Nakapalo ka stage niya. Balik mo sa Facebook. YouTube Yan niya. pala, YouTube. Kaya, Kaya kilot mo tayo mong sa Facebook mo. Nakapalo ka na ba? Dili ba paminaw? Ang dire. Layo ka nagputan. Nabilin siya. ko. Nabilin siya. Natumbang Nabilin motor. sa Tuyo. motor. Siya na nahapla. Kaya ako na. Ginapitugnan ako. Para nahawa sa motor. Kaya wala Buka helmet. wala. Okay. Ito Ito siya. ako. Ito man siya. Kaya kung na helmet, murag mapaog yun siya ang helmet dire. Mo biya na og na helmet. Gamay ang kuan ra ang dire mga. May pasaylo rin sa polis. Karon ra na. Ariglo ra mo. Dus 50. Ano ko may kasabutan na. Wala mo kuan, wala mo kaulit. Isa mo dili. Upian kami ya. Nangyo kami. Kaya na may nga sir, ano lang eh. Tabla ra man niya, tablahon na lang. Kung pag di tablahon, Sulat ko kasabutan dito namin. Sila wala natanga. Siya ko na laki. Nakuan pa niya dito. Pailot. Mabiya, maora ba yun na di? Ano na hilot? Ganun daw kung lagi. Maora ba na di pa rin mo, gina, kasagaran. Disgrasya kay kusong na, basta kay okay ra magkang adlaw. Eric Hilot. Pero pagka-ugma sa nung ugma, agay sakitan ng James jet. ang din. Wala resulta ba? Baka ka kayo tambal ron? Wala pa. Di ko nan ra injection ng kami sir. Ha? Injection ng kami. Mana? Ano? Titanos. Mas man to. Titanos? Titanos. Para sa samad siguro na sir. Titanos? Titanos toxoid. Yata na. Sige lang, mga wata ka bulang. Higit. Nakinala na nama, mahulbado juga naman bakit? Gikan mo na dire, tapos itudlo ko juga dire. Oo. Pwede ang tiil. Kung tiil, mabitin ang uban. Ang Napay batang, napa dire. Hulbado ko siya. Sa ko, kaya pwede ko udag ka na lang kung, abi na ko kung nalisa ka, kanang naana ba, pwede ra. Disgrasya man ka, tanan man na, anya pati mong uto ka na kay pressure ba na no? Develop pa na. Ha? mga kuy dala. Wala mo rin na sure, tabunan mo rin na Ay namin sure. short sa sir. Kaya ma'am, Namin malong sir. o muna ko tabon kami. Muna ka na na magdili makadala kung ano. Ano lang, ayaw ko kuno nagkuhan kaya na mo hospital ka. Dogs ba ko? Ha? Di dogs. Ay ko na na. Kay babaw. Dalawan. Ayun guys, maghilot na ko karon. Wala ko kakong nagsasaw sa mga viewers na to. Nag-ana nila, magkaana eh, no? Motor accident, no? Motor versus motor. So, malagay, no? Ano lang. So, huwag mo ta masayod sa disgrasya. Alangan naman, no? Toyo, dito ba? Pinangkaay ta. Ulihay, medyo ta. So, ano lang yun? Disgrasya man. So, ayun, guys, maghilot na ko karon kay mama. Please subscribe, comment, like, share lang din.
Sa alisitin lang siya. Magsunod. Kung di lang maabot to siya, sunod. Buno ko dre. Di o. Lagom na. Sakit ka na kuma ba? Sabot siguro na ang sunod na ako. Laser na. Ano nga na to? Isa, buset. Ano, gulaan? Ah, Ano ba? yun eh, mo. Hindi, ginamang siya. Pag Dili makapira- dili ko pa doon. Pag makapirate na, wala ko video. Hindi, umakapay na. Repost. Simple. Hindi ko kabalo sa pag-repost. Wala na naman. Pwede. Zero na lang ganit na. Awa. Sabi ko na ba yung ito? Ulog mo yung ito. Pero ilalim. Sorta ka. Uy, na ba? Kaya sayang kayong video ba? Kamot mo. Wala mag-imanukan diya. Dili ka ba? Apoy gangad. Bilip ta ng TV. Subscribe na mo siya. Magbar ako na pa. YouTube. Sa YouTube. Ano ko rin? Alam, Prince na tadaan sa Facebook. si ma'am, mo pa ka-subscribe. Ako na sa balo. Hindi na mapiliin. Kung subscribe akong parente, Ano man? di pa matasikat. Sikat na. Pag sikat na, Rin na. uy, parente, magkuna si Eric Niglot. Tapay, Mura gyapon nimo ang YouTube. Nice naman. Ha? Nice. Sila ka do. Sarap. Bantay ka man. Kami mo gumano ko. Nakabuhi. Sino ka buli, di mo tingin. Ano ba Eric Kilo tara. Mura na yun na Eric Kilo tara. Ginta mo dayo, hapit mo yung 3 million. Okay na lang. Subscriber. Opa, Kana gani madaling as ganit ka nga sakit ni lawas sa ugma. Kana ko na ako. Kani ako Ayaw na. Ayun. wala pa niya. Sige, tinodongan ma'am. Tungkod mo na ko na. Kuan. Irene. Tungkol na ko. Ha? Irene. Cyril? Oo. Muna tinood. Oo. Ganit kana rin danatan. Hindi salamat. Ano to wala nang unsa. Ani na ra siguro ang yung bangga. Siya may nabagnos. Wag na ang ito dito na rin. Naga sa sentimental na yun. Dagat. Asa din sir? Dito sa San Miguel ma'am. San Miguel dagat. Oh, siya sa Jose. Hindi drive. Ito sa definition. Nagya kang dia. Nadere? Nagya. Nadere? Oh, dako na dun dyan. Nabay ko. Hello. May napkin. Malapitan na. Di ba sa kagahapon gabi, ma'am? Oh. Ang dami na ha, kaya pas mato kayo ko. Mas, magot ang sa dili, udto hapon gabi, ibawal. Masa haptag, umas libo. Anong ibawal na to? Kaya ang tawag na pasmas ko. No? Nag-hapbot ba dun siya sir? Ang himasa na sa Uli pagkakita. mong buhot? Wala, ako siko. Nagya kang kas wala nung sa. Ay, wala man siya ang Sarang Wala sa. siya ang kas. Salamat din, buntis ko na yung tawa. Buti man ito ma'am. Sa house na trabaho. Ang kuya record sa motor, na ay mga bali. Bali or mga sus. Kumsot. Kasi pakunta. Mga itong isa din mga Ay, gidala gawas ko. ang buko ko eh. Tingong libra. Ang gawas. Ang katong dire. Oh, lahat po itong sa abaga, katong ko, bagyan disgrasya din mo. Ang gawas ang dire kanina ko. Katong dire ko mga balik. Balik ko.
sila nagalaksan ito. Hindi ko magbilat. Inom. Hindi ka mag-ilot, inom ba yun eh? Ito. Alam siya may parabin. Ah, wala. May bilog dito eh. Urot na eh. Wala ka, kain mo kumahol anak. Pagkatumba. Laksan. Ano yung pinakadabis pa sa mga aksidente or mga laksakit para din natin sabay. Sabay ako. Pag inom niya, after 4 hours, usban. Suman na po. Pero wala din siya pamation nga kung ba. Apel na ka. Apel mo. Oo, wala nga. Pagkuloy-kuloy mo? Ah, susunod lubot. Umal sila malubot. Mas grabe sila kasi ang pagbahay ni Ambak. Sobrang sakit kayo na mati nga ugma lagi din nagha. Wala pa yan ako kumana. Bulit na. Kung nakapilo ra ka, pwede na tigil. Hindi na nakapilo. Si Dinti. Pwede na. Kanila. May kikuto yung likod na. Yan, bailot mo. Nidalaan ni isa. Ha? Nidalaan ni isa. Sa adlaw. Subak na kaman na makuha. Ano rin na? Wala rin na bang condition. Wala rin naman ko. Bugo din na. Ano nga mo lang dito? Super mo lang dito. Hindi, huwag kang matag yung CDC mo. Ang mga na-disgrasya na ba? Kaya hindi ka hospital. Atos ato ko. Tawanan kayo. Ito na, di para no? Ano ba din yung kontong? Dire na bet, ubos. Dire. Abot dire, wala abot. Dire ra gyud sa lubot. Ubos sa lubot, anak. Pondot. Tapi. Punta gamay. Nagpupo. Ano to pagkatulog? Hinayon lang sir. Ha? Hinayon lang. Ini ramen.
niyang kontakin. Oh, mudagan pag kita diri mo na ka sakam na. Ayun, ano daw, magpapagawa na. Lumabas straight na Ay, ikaw. straight. Ay, nay. Sakit ang iyo ba na? Mas nain mo. Ingid. Ang lugay pa kayong alawin ko. Ikaw sa karon, patulang mo sila. Mau tagatas. Gamay lang kami. Ha? Milo. Tinaway, sulod ang kanon ba? Ito ng Milo kanon, gamay lang. Lugawon ba, lugawon? Ha? Ginaaway, cellphone. Ako na na ba o? Mo kita dulo ko gani. Bukan ni, bukan o ng Milo. Ah. Siguro yapon tulurang oras. Da? Kasi kung Milo ba, bahog.